Hi guys, mansong adlaw ninjong tanan guys. Muad ko mi karon sa post office kay text na agad tong hangitugon nadto. Moabot na agad tong among gipaabot aron lugad sa ragad sa among gipaabot guys. Ha? Di pa mao. So na may giat atuon ron guys. Di pala man sa tumao tong among gipaabot na saan na laman. O bani mi ninjo guys, matubis post office. Kim. Be. Yara, pikas. Yara, pikas. Ito meron, mga lakaw. Kung sina tayong isuot. Dapat nang isuot. Salamat ka, Ago. Nice thing. Nice color. Nakita na guys. Guys, padong namin sa post office guys. Kim. Yes, nari ka ng post office. Kala ko ito. Muling ko na ka na rin. Nara ka, pabutar ko na. Nara ka lingkod. Buko. Ha? Guys, pabut sa mikin na pinauna na mo. Yan na. Ha? Yan na. Sanganda na. Form. Yan, post office na rin guys. Yan na. Hmm? Asa man na? Ha? Hanina? Basta halaw? Mga form lagi. Di lagi. Asa man? Saan? Asa man na? Saan? Asa man na? Saan? Asa? Papel. Di ka man sa form guys kay papel. Stilan. Lagi. Ama. Sit naman ko. Di mo nagmos kayo dyan tangkang hindi lang mas. Ang iya harap mo kaya. Ayo lamang. Hehe. Wapa? Ano pa? Napaday guys na gamay. Guys na gamay na. Diyan gili-gili. Luwa kita. Ngit. Ngiti ay. Garain dyan ka. Ang lagot na kay kaikang kanat polis. Garain ka ba sa hindi? Ay, Kantahay sa sila ba? Patirelan. Banana. Dali, kantahay sila. Patirelan. Banana. Figs. Alad. Banana. Tangi. Banana. Watermelon. Banana. Watermelon. Banana. Ayo. Ay, yes, madam. Anate? Yes. Ha? Tapos ginom sa ka mampod. Dara kay bugat. Bugat ikaw ka ko ani mo. Tungod ka karga. Hinayayay si mama. Said na. Ha? Said na. Asa? Kaya tayong bayaran nante? Sino na ate? Dara jud tining abot na. Sama na ma. Kaanso. Hala, di anag among gipaabot arang dugadza. Dapat guys, di panis kuan birthday na moabot na kaning abot naman og June. Ano sa kanya? Yes, kuan January pa natis. January pa siya nagasin. Ah, sige. Burikim. Balik anak. Kay arang ka cute tagagianan. Nagyed. Ano pa kanin sa tanan pa? Excited ako mo-open na guys. Okay. Hala. Yan agad guys. Ang abot. May batang pabilog kinde. Ayo. Mobile ba mo dari kinde? May bata ron. Bata mo ron. Na. Cake mo na. Cake. Bala. Ang inas ate cake ba na? Kik day. Cake na ate. Inas ate cake ba ni ina? Cake na ate. Ha? Hala, cake kunog sudarite. Hala. Cake. Diyan nagazid guys, ning abot na. Ning abot na gazag imong gipada. Guys. Dalikim. Tesa atas ang isibag at ang likuran. Ano, dito mga tikayhang galing kagwang. Dali. Tungko. Dati, ning abot na. Hala. Guys, from Texas. Kemper, Texas.
Hala. Ti, darati mong gipada. Di pa January. Di pa ni January gipada ni Ate Juicy. Tusi? Pada ni Ate Juicy na mo. Das January. Niabtan na og June. So, niabot siya og June, guys. So, kani, gipa, kuning ate, gipada das January kay dapat di pa ni isang birthday. I-open na tanha og ning abot. Kani iyon man lagi nga 10 to 20 days or 10 to 15 days ang giingon nga moabot ni. So kay wa man moabot kay pati si Jagi quarantine man kuno. So te di ana gazud ning abot na gazud agay mong gipada nang ning abot na gazud te mong gipada. Salamat gazud kaajo ate. Salamat gazud kaajo ate Juicy. Aye. Ha? Thank you so much kaajo te. Wala ginuko te. Kalbaan ako i-open guys. Kalbaan na ko sa isudan ni. Mus ko. Mus ko. Mus agnos. Sibog sa Yan cookie. sibog sa ana-ana. Yan guys. Excited na ko ma-open ni guys. Tiya. Ba. Okay. Ha? Tiki na. Tiki ni. Stilan. Baki. Salamat ka azo ate. Baki na hanoy na. Baki. Na baki na kuno piso dari te. Wala baki ni dai ko ana ni. Iring. Aring na. Koting giputos. To, dahil guys, sagangan, Queenie, Susoban, Borato, Karangi, Poblasyon, Alicia, Bohol. Ayan. Buhol. Ayan. Kang ate, Jose Grunset, Kemper, Texas. Ayan, guys, gikan panig Texas, guys, kanini ha. Sana all. Sana all. Salamat sa gadget Sana all. Tagay sa tanan ni Upin. Excited ako Upin na ni guys. Upin na. Putos man dinig maagi. Sumukuan sa tagpuan. Gunting. Sumukuan ko gunting guys. Tara guys. Tanang i-open ring ipada ni ate. Lagi na upo Lord. Thank you so much Kajo Lord. Thank you so much Kajo te. Grabe sa ate, grabe di Kajo ka. Maka dag surprise. Lati, di ana. Wala, nagunita na gajud na ti. Nagunita na gajud, nagatus na. Nasa naman ang Dan ati dia. Lagi mong ipada. Hello. Hello, excited na kayo open be? Wow, excited na kayo Open naman. team, ha? Upin na. Mama nang i-open guys. Cook. Ha? Cook na. Cook? Na-cook man ko no. Cook ko rin guys. Yung skim kim. Cake na. Cake man eh. Ikan pa ng Texas. Cake na. Hala. Cake na. Tisa ka tas ang i-open. Kukumao na isang pag-open. Tisa. Sabi? Kapoy ka ma. Wait sa. Paningat si mama bi. Ako po. Paningat to stay excited guys. Tisa. Asang tanaw na asa dapit. Tili yung isang kuananan. Anak. Pero day guys. Ano guys. Kanang i-open. Ag-sudan ni. Sakay sudan ni. Kung masaba sa atin na danigan sa sud. Tinaw. Hello guys. Hello ka ma. I'm so very excited. Kay Lamang. tiki na ni bi. Ano pa ako? Tiki. Wala mo ako ng tiki. Hello. Garaan sa skin care. Hello. Namin. Garaan ka ajo. Guys, ganiha pa ni sa janing abot katos post office. Mo tong chatan ko sa katong nagtrabaho dadto kay hamang gibinlan taon lagi sa Facebook account kay mo. Hi guys. Baho. Utot. Hoy. Silan ano sang utot. So giadto din sa og shield. Og scotch tape. Sure. Hindi na please. Sure. Nina ang vlog. Grabe siguro ni. Sa guys kita sang i-open. Anak mana? Ma. Anak mana? Upin. I-open. Wow, di na guys. Para di ay. Hala guys, di ana. Hala. Hala ginuo ko. Hala ginuo ko guys. Katubaan mo ta dani uy. Lepak sa baki ma. Ha? Ako nagbaki.
Nabaki ang Lagi sino. na ko. Sakay suda ni guys. Baki. Excited ako ma-open. Hala, ginoo ko. Lord, thank you so much ka, Baki Jote. lagi sila na. Ha? Baki Baki sila. sud. Baki ko nung sud, te. Guys, hala. Te, di na, te. Na-open na. Hala, di na, guys. Uy, babul ko adraman. Ya, guys. Uy, hala, mura marisud. Stilan, mura na, Kim. Hala, ginoo ko. Hala. Hala, arang ka nice. Hala, ginoo ko. Sa mani. Turn on. Da. Guys, tanawa. Isa, tas ang kuan. Tanawon. Ginoo ko. Excited ako ka matangtang. Ah. Wak wak. Hala, ginoo ko. Hala. Hala, guys. Hala, ginoo ko. Hala, my God. Sa mani. Ay. Maniging ate. Selfie stick. Na guys. Tripod. Karoon na kaya tanawon sa guys. Napay isa. Hala, ginoo ko, te. Excited ko ka. Ginoo ko. Hala. Hala guys, ginoo ko guys. Pastilan, ginoo ko Lord. Hala, ginoo ko. Karoon pa dyan ko makakuha ginganit eh. Hala, ginoo ko. Diyos ko Lord. Thank you so much ka, ate. Grabe dyan, te. Grabe ka dyan. Ato puti ma. Mama. Hala guys, tiya. Hala, namayas mo pakit, tiya. Hala, grabe. Grabe. Mama yana. Puti ma. Naa. Hala na guys, tiya. Sana all. Hala. Wah. Grabe jud. Hala, ginoo ko. Di up. Hala guys, kamera. Sada food. Hala, ginoo ko. Salamat ka, ate. Thank you so much, te. Grabe. I really appreciate it, jud, te. Grabe, jud. Di jud ba? Susuji ka butang asang kalipay. Kaya magamit jud din ang makajo. Dati. Nawang Na, hala, sa mani, di. Hala, di pagazud. Hala, ginoo ko, guys. Di pagazud. Dapat, guys, ang tanawon. Hala, te. Hala. Wait, sabi. Magamit ni Dja. Yan na, guys. Isa. What's this? Okay, hala. Sama ni Dja, te. Sama ni si Dja. Diyan na, nataran na may bawaan ng jaghan ni si Dja, guys. Di karang nililiin ron. Yan na sana. Hala, ginoo ko. Sama ni. Starter kit. Studio series. Ano na si Dja? Design for all GoPro. Grabe jud guys. Lord, thank you so much Lord. Guys, tanataram pa na nahon ron. Aron naghana ka adjong kuan. 32 gigabytes nga mga memory card gi ko ang ate. La, grabe ti naghana ka adjo. Ano guys, Di apa na. wait sa. Hala, ginoo ko ti. Hala guys, di na dyan ani, grabe na ka dyan. Di na dyan matabang agang kalipay. Ginoo ko, patilan. Hala guys. Grabe na ka dyan guys. Te, grabe dyan te. Thank you so much ka dyan. Grabe di dyan matutungan dyan. Agang kalipay. Kaya grabe. Ha? Sama ni, uy, babol. Dani, kaming papiti-piti. Bitaw guys na. Uy. Hala, kay Kim ding bahin. Hala guys, di dangan nakazo kong ate. Tipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Te. Sana all. Grabe ka daghan nakazo guys, te. 8 ka buok. Hala, te, grabe ka jud. Ginoo ko. Salamat ka azo, te. Diyan yung kuan guys, kanang naay ihatag ni ate na ang pang birthday. Saan man nga man ning abot tas February, at least ning abot na karong buwan na sa June. Kay nga gazon ni guys ug nawan ni. Wala ginoo ko guys. Gusto ko magatuo kanina.
Ako. Diyos ko, Lord. Ito ko nang i-opening, guys. Okay. Excited na ko. Sa karisa ang unahan, guys. Di Ti, di na, ti. Nanggunita na gazid na mo. Gunit. Ano, butang sa. Teka, i-open ni mama. I-open sa ni mama. Di na, guys. Samo nang i-open. Ginoo ko. Thank you, Lord. Thank you so much, te. More blessings pa ninyo, te. Grabe dyan sa ate. Grabe dyan ka. Di mabangbang agka ka. Kuha ni ate. Kadag surprise. Wala, te. Di ana, Jud. Wala, di ana. Wala. Wow. Wow. Wala, guys. Si ana. Muna naging ate. Wala, te. Nagawa mo sa ate, guys. Kaya kaingan si Zag na wani na ni. Jadi ana ning abot na. Hala, di ana, guys. Wow, di ana, te. Di ana. Ang problema kaya di ko ka maupad ani. Magpatudlo pa ko, guys. Hala, grabing ka beauty. Sana all. Hala, guys. Di mabukad man siguro na si Ja. Ingon. Di ara, nabukad na, guys. Hala, nabukad. Hala, di ara. Tripod. Oh. Lamay laba. Selfie stick. Kaya mukuan siguro ni guys. Mo adjust ni muhabog, manubog. Yan na, guys. Ang ibutang. Try. Hani ba ni? Di man matubong. Isa. Pastilan. Lapi. Karon pagkasud na. Anak ko gamit, guys. Para pangkuon. Dari sa ibutang. Siguro. Yan na, guys. Magpatudlo pa ko dani. Diya. Lagi kurang gitu. Limpan na. Limpan. Ay, yan na, guys. Ning siga. Kislap na. Tanawa. Ala, nakislap na, bi. Na, ingan na di si Ja, guys. Alubat mo na. Alubat. Sakto pa, guys. Kay basin umusiga na rong adlaw. So, mga saksak ni natin sila. Kumari. Tasa, wait, insa na. Anso ka maggawa, insa na. Kay ato sa ni Papa Ajunon. Guys, ato sa ni ibutang, guys. Kay mutanaw sa dito na rin isa. Kani padang ati. Taran! Dara, guys! Kani ka dyan excited sa ito kajudan ni. Wait, sa. Dara, guys! Kani dyan may excited ka sa kudan ni muli-li, guys. Wala. Ti, grabe ka dyan. Di ana ka dyan lagi mong gipada. Ting abot ra ka dyan, ti. Wala. Ting abot na ka dyan. Oh, Lord, thank you so much, Kajo, ate. Wag ka hayay. Thank you so much, Kajo, te. Ito na, guys. Osmo packet. Yes! Nagazin may kamera, guys, nga. Gamit-gamit. Kamera nga, murag taas-taas na og kanang kuan ba? Taas-taas na gisang tulin. Ang guys, no? Basta hindi ay makatravel-travel ko da. Ta, guys, ata na i-open, guys. Excited na ko kaso muli-li. Grabe ka dyan exciteran na muli-li dari. Sana all. Sana. Ano siguro ni? Guys, hala, gano'n ko. Pastilan, gano'n ko, Lord. Lord. Thank you, Kaazo. Yate. Hala, grabe, guys. Karoon pa siguro ko kuanda ni. Hala, di na, guys. Tanang i-open siya, guys. Grabe, jud, Hala, gano'n ko. Piti sa itong unahan, rin. Ano man, ni? Ano siya, guys. Sama ni? Isang kuan. Di. Di isang, sama ni, bitay-bitay. Yan na, guys, na bitay-bitay. Di, tempatan na ibutang na isang bitay-bitay, guys. Da pa isang kani, cord. Ada, ubog para pang kuan na. Asa. Karoon na mahibawan na nato, guys. Hello, guys, di Hello, bibi, itong hinazan. Mga karisa, mga papel atong pananawon. Ansa ni si Ja. Ang mga din sa mga kuan, guys, mga manual. Karang isa, di ko kasabot dari. Kay insik magsinuwatan. Karang isa, masabtan ng isa. Kay mga in-English. Kasabot mo patag mga in-English. Maritas.
Nalabas in English na po dyan in music. Music ba ni? Na guys. Ito ni nga. Kuanan ron. Panawon. Ano ko si Pem? Hala. Ginawa ko guys. Diyos ko Lord. Thank you so much. Hala. Di na guys. Di Hala. Ginawa ko. Wak ko ba? Hala. Ready na ba mo? Ready na kaadyo ko guys. Tanang abrihan. Tang hinadyan kayo sa malasa. Tang kuan. Hala ti. Ginawa ko. Di na ti. Hala, Ginoo ko Lord. Thank you so much kaadyo te. Hala, tanaw mo guys. Oh. Hala, grabe jud te. Thank you so much te. Grabe. Grabe jud te. Uy, sangkis langit ang kalipay. Ang gamit siya ni kaadyo. Gamit niya sa among pagbablog guys. Sa mga videos. Kim. Hala, grabe dia guys. Dana guys. Hala guys. Di Tasa ang iupin. Hala. Hinadyan natin na din sa sidlanan. Hala. Ginoo ko. Hala nga. Nida isang naong. Hadlok man tayo sa mapungga. Nga nila sila guys na Tujuk-tujuk. Hala ginoo ko ti. Hala. Hala matujuk pa siya ingan. Hala. Hala guys na Hala. Hala guys. Wala, salamat sa gazuti. Grabe ka sa nang lipaza. Grabe sa nang lipaza, te. Thank you so much ni Ning-abot na gazut, guys. Grabe, jud. Wala, salamat gazut, guys. Grabe ka sa daghanang grasya nang abot rong kuana na mo, guys. Kaya ka mang siga, aga mang kurinti. Karon mo pasipag ka nang nai siga. Sa kanina nang abot po ning kuang ate. Salamat ka sa gazuti. Wala, grabe ka, jud. Grabe ka dyan, te. Tapos ang upakan, guys, itang liliughan ini. Dan! Ano ni siya? Wala, guys, upo ko kay Bawag unsa ni. Diya, karipod. Tapos ang upakan. Dan na, guys. Te, hala, kamera, nga usmo. Usmo pakit. Halatong sudlanan. Hala, diyan na, te. Salamat ka, jo, ate si Pin. Grabe ka dyan. Salamat ka jud. Salamat ka jud ka te. Grabe ka sa ate. Grabe jud te. Thank you so much. Grabe jud. Na-appreciate jud na mga jud te. Grabe. Noko na te. Salamat ka jud te. Grabe ka jud. Matabang. Kaikdanan ko sa kalipay. Alang ipugan kay na mga tao dahil sa kuan pikas. Ay sabi ka punggak ang saan nga tang kamera na. Wala te, grabe jud te di na may magamit pero magpatudlo pa ko daniti. Patudlo pa ko daniti saan na pagkuan kay murag na pa man siguro to i-download si Ja. Karong mo kuan si Ja mugana. Kanina Ja kire mga sino magamitin mga pangsaksakan. Sakarigas naman rin dyan sudlanan. Grabe ka jud te. Salamat. Kasi kaadyo ati si Pin. Grabe jud. Na guys. Te. Di na gajud. Hala. Grabe ka jud. Di nangabot na gajud sila. Yung sabay pa sila guys sa pagbalik sa kurente. Karon pa gajud ni siga guys. Hala. Salamat. Kasi kaadyo te. Grabe ka jud. Hala. Grabe. Agara dyan ikakuante. Grabe ka jud. Thank you so much kaadyo te. Nagajud. Di jud bang Grabe ka jud kaadyo te. Grabe ka jud. Salamat ka jud kaadyo ate si Pin ug sa imong tibok pamilya te. Thank you so much. Ug Lord, daghan ka jung salamat Lord nga imong taong gikuan sa ate si Pin na nga ingani. Daghan na gud kaadyo gikuan sa ate na nga arang gud namang lipadja samot ng mga bata. Thank you so much kaadyo te. Gihimo jung instrumento sa ate si Pin guys. Salamat sa kaadyo te. Kaya na namin magamit. Kaya mga cellphone lagi usahay nga magkuan-kuan. Hanghang. So kinahanglan maghapon siguro ni si Zagkuan pero daghan pa ko na ning praktisan ti. Kapaning tun-an ug maadyo. Karon kamauna ko dani gamiton ni na dajon. Makaibaw na ko unsaon. Ha guys. Ari man siguro pan makita dani guys inagkuan nig magkamera ta. Pwede sa italikod. Pwede sa italikod. Pwede takilid. Pwede tubang nimo tubang ka. Tubang ra nimo ingon. Pwede ra.
Matubang ra nimo guys, ingon adjust ra nga na. Hi guys. Ingon ra guys na atubang ra. Ta pwede po nimo italikod. Nga na. Hello guys, grabe. Salamat sa gaadyo at isipin. Grabe ka jud. Di ka butanga sa among kalipay. Hang kalipay nga. Yung abot ni ti. Kaya kaingan ka jud ko nawan ni na ni. Itong nag-uuna mas ate. Mo itong sinan sa pangutanang. Ning abot na ba? Nga, yung kuan na ba agad itong isang ipada. Gusti. Di na jud. Abot na ka jud ti karuga dyan. Hello guys, di Ti, ampingan ka dyan na nagmaadyo ti. Salamat ka jud kaadyo. Salamat kay kaadyo ni jung tanan guys. Karon ma-inspired pa taon mig pang videos kada adlaw. Kay naman mo kanunay nag-abang namo, nag-abang sa mga videos. Guys, sana rin isugod karong di madaot. Taga sining ampingan kay gikan pa ang taon ni Gladyo. Kanang taon si jang kuan. Dapat ang tabunan ni guys, kanang tabunan kay karong di madaot tag isang mata. Ya, isang lens sa kamera. Yan. Ayan guys, ang tabunan. Power function button. Power function. Paano ni? Ang charge pabuti ni guys. Charge ni. So asa ni jang i-charge guys kani. Kay atong aswa dyan. Kaya magpatudo sa kuda ni guys. Ha? May pulis? Ako may pulis ng skin cream. Tangi. Sagdi naman ng pulis. Hello guys. Di ano guys. Grabe ti. Hello. Dapod. Kung kay bawda ni guys. Saan ni pagkabit. Mag-practice po na ni kabit. Pulis na. Dijud. Grabe ti. Huwag kabutangan sa kalipay. Grabe ka jud. Na guys, na-open na naman ritanan guys. Karing kamera, nga kanang Osmo Pocket nga kamera. Ya, pad ag selfie stick nga gipada ni ate. Di kamera og selfie stick nga gipada ni ate namo guys. Di na-open na namo. Na guys, salamat ka jud kog dakos kay tas-an guys nga sa tisipin wa dyan magduha-duha na mo og hatag og ngani. Kaning kamera kay di basta-basta ni ag presyo. Pati kari. Dati, karon pa ko kagamit og ingani ti sa tinuod palaman. Karon pa gazud guys. Salamat sa gaadyo ti. Supportive sa gaadyo sa ate. Sa mga kuan yan ya kay gamit lagi ni kaadyo ni mag-video, kintahay og maka-travel me nga na kintahay dai makalaag. Yes no. Okay, ngani lagi dati. Grabe gazud salamat gazud gaadyo ti Josephine. Thank you so much gazud gaadyo ti. Agahang rajang mga kuante sa rajang mo kanunay gazon mo na i-appeal sa mga prayers nga hatagan mo kanunay maadtong panglawas mo tibok pamilya ti daghan pang grasya mga moabot sa imong pamilya ti sa kanunay ti i-guide tani sa tang labang makagagahom nga moy nagmungla daning tanan nga moy kuanda ni basta grabe jud guys daghan gazon kajong salamat ti sa imong gipada nga kani kay gamit jud kaadyo ni namo. Grabe ka mong memory guys, edi 8 ka buok. Salamat ka kaadyo ti. Grabe ka jud, arang ito nang lipadza. Gamit ka jud ni na magkaadyo. Thank you so much kaadyo ti. Kari di aga mo ni kari hukot dito sa atong kamera guys. Kari. Diyan hukot. Salamat ka jud kaadyo ate Josephine. Thank you so much. Sa una pa jud si ate. Suporta dyan sa ate guys. Sa una pa dyan sa baguhay pa sa una pa dyan sa katong naikuan guys. Suportan dyan sa ate sa mga katong pa dyan sa bagas nga katong mga panghatag. Basta grabe na gazang daghan na kazugi kuan si ate na mo guys. Grabe ka dyan. Kaya nga gazag ko nga na dyan mga tao nga di magduha-duha og tabang. Labi na kong tinairay ta. Kanang di ta magpakarong ingnan sa tang kaugalingon. Mga mga tao nga andam gazag tang tabangan. Andam tang i-guide nila. Salamat ka sa ti. Andam sila mo guide nato, di sila magduha-duha og guide nato, di sila magduha-duha og tabang nato guys basta matinadaanan ta sa tang kaugalingon. Nandiyan ti grabe ka hasan. Grabe ka nang lipadza ti. Salamat sa gaadyo. Mas kinuha ni kaabot sa hanggang ng birthday, at least na ana ning abot na karong buwan na. Salamat sa gaadyo ti. I love you. Ja amping mo kanunay diha ti. Uy, parang lamig lagi. Nice ka pa no.
Anja guys, daghan katong salamat sa inyong pag-uban namo sa mga videos kadadlaw ug more blessings ninyo ug God bless ka natong tanan guys. So katisipin, thank you so much kajote. More blessing and good health sa imong tibok pamilya te. Ug ninyo tanan guys nga among mga viewers diha. Amping ta kanunay. Ug God bless natong tanan guys. We love you. Ug amping tanan. See you tomorrow guys. Bye.